Hi guys, good morning. Kura po tira. Video ko tira okay ra. Padung ni sa way destination. Sura na way destination. Way destination ang padungan nasa kani padung. Kira buhay na yung destination. Ito guys. Kinunong ka itong Nakaw din. nagpangan siko ni mo. Right lagi, right lagi. Oh, You right na bitaw ko. Hindi ko ulit. Yun na lang, bakit klaro? Klaro hindi. Right siya ko. Right lagi, right siya. I'm turning right. Ko right lagi. Right mo tayo. Ko right lagi. So left nito. Wala pa kita yung gilipan. Ay, Galis gino. pag yung ko. Sa karon ni mo kumugay pagsuway. Nasi sa Ha? Napubya sa gate. phobia na. Kaya siya ba, kontraho na pubya. Girahat Lala lang kami guys. Sabi si Amy. Hi guys, good morning. Karon day guys. Gluto day mi ug meswa. Happy birthday day ko kang Bandoy. Kumagwang name dari guys. Igsuon ni sa Cebu. Unja karon magluto si Nana og meswa kay mo sinanaan sa mga inchik. Ja, time check alas 4:30 pa. Nagluto namin sa Zukay. Kuan guys kanang naay para ipanghatag sa ilang mga kaparintihan dari. Mo ni ilang kuan guys tradisyon pero grabe ang lami azining kang nana nga kuan guys miswa. Morning na. Hindi mo inisong. Ano yun na? Nanakagdi, di mo. Sibuyas ni mo. Miswa. Sorry naman. Malahat. Hindi mo naghanap ng tika, di mo lutaw, di mo tagunikom. Malang, malataw-lutaw mo ba? Ay, iba dito. Sibuyas na Tagalog. Kita ka ng sibuyas sa galos na naidagang gabitay-bitay. Nararin din na sibuyas buong katugagmay. Gagmay lagi ko. Karang nga nagay-bitay, namay gagmay lang. Bombay ra gihapon. Itong na mo bitay-bitay nga napatay nga dahon ba? Ilhan man na kay mao na. Ano kay Bisaya ri. O Tagalog ni dayo nga. Kuan da ito kanang Bombay da ito kuha gi. Kuha gi kuan ra. Kani guys sibuyas. Unsa ra gani nina? Kare himulan. Kanang uga nga squid. Uga nga squid. Di Prituhan pa pud na. igisa. Namay na sabawan na dito tubig. Ano yan sa ano? Uy, ginoy ko. Biapin ng tambok, day. Ha? Biapin ng tambok. Biskut ng lutang, di ba? Apil na ala ka jud. Aga may ram to ka ajo. Ha? Dari baboy wala ka kay manok man ko. Kain ko na. Iba ka magluto. Luto na luto yun. Tambok. Magpulay lang makain. Kaya ito na lang kung pakulahon ba. Pakulahon ito ba. Jangan dia. Ada apa? Hindi ko.
Mulai tunjuk-tunjuk kumot ang tanggap. Katong rin ang ano buati. Pero ako yung ibisa rin. Adi mo na yun. Ibisa lang kasi kanang inunod mo tama. Pagod ba? Pait mo. Kaon mo din makalami na. Anong kuan sibuyas? Pinakilo na na. Ha? Pinakilo na sibuyas ah. Isa man ni kaya dagang ang ito. Ang mga bagay ko ito na. Nagkaroon mo na kahumukumo. Wala yung kadaglan mo. Wala, di ba ito ni? Ah, bili na lagi nakada. Panganod. Nawa dai. Basta yun na nga ganun. Marami na siya mga tao na nagpakuha. Hindi mo pa nagpapis. Sabi nito na bigla. Yes, Tagalog. Ano yan sa amin? Gagamit ko muna. Na? Luto mo na siya. Luto na, luto na no. Maura ko na. Kaya dili. Lutay-lutay rin na. Humok lang. Yaw. Ako na kasi karoon mo. No. Kasi kita ko nagbaboy. Kasi charuno ko na mo. Kini. Kana lang kabuta. Amo yan, tambok. Kaya yung tambok. Di kita yun na. Bisa na ba? Di na ako na. Bisa na ba? Bisa na ba? Wala ko na eh. Lumayran, baboy ka naman ko. Naghahanap plato eh. Isa na. Naghahan kayong plato. Maraming platong nagamit.
man gibunting ko yung pa hapon. Nanahon ang tingkuan. Dinamik. Ano pa man ang siya. Kanang mga squid. Squid na dry niya. Yung squid. Ano, sago lang niya. Dried ka ng kasayan. Kami. Buwan, kanamaan. Dried mushroom. Hindi una, mantika gamay, gamay lang mantika, kaya hindi nagpuan. Dili na mantika bayo. Nga ang baboy nga pusi-pusi. Ang ribs na lami, ribs na pusi-pusi. Kaduha ni gangod ni magluto na. Kadaghanan niya chicken nga gi kusi-kusi. Ano na yung mga ingredients niya. Simple na no. Simple na pero daghang. Gamay lang itong tambot ko dito sana. Gamay lang. Ayan guys, ano to? Una to. Importante ka natin. Panungkuhan mo. Correct. Kami din yung sakit. Ito na dahil mo ka ng duro sa tabaw. Kung nakan mo, malok ang palang wala marami mo. Nala yung tubig, pagkakaroon yung naamay. Tubig, pagkakaroon na. Ang tubig. Guys, na guys. Good morning guys. Birthday ni Ayan na MMA. Miswa. The best. Pinakamalamig mo niya ang Tagalog nga kuan. Sibuyas. Guys, at gisabaw na katong sinabaw sa daliri sa tubig guys, dakang kaldero At ang dilap. Guys, na guys. Good morning guys. Birthday ni Ayan na MMA. Miswa. The best. Pinakamalamig mo niya ang Tagalog nga kuan. Sibuyas. Guys, at gisabaw na katong sinabaw sa kuan. Daliri sa tubig guys, dakang kaldero. At ang dilap. Miswa. Miswa. Dalawa na yung klase dito. Isa na? Klase miswa ba? Namay ba miswa nga dagko? Dalawa yung ang. Talangan niya ba ito? Manok. Miss Special.
Kalingan, Teresa Pod Republic Okay. Kung maminut, Manila din na sa Lipuan, Manggahan, Quezon City. Ano na nag-iwa? Bos na ba? Manawa na ba na diyan sa kuan? Amol ba? Ya, ako sa mga amol. Naagad na siguro, amot lang ka sa pagbilaran. Wala na amol eh. Ano oras na guys? Ano oras na? Basta na birthday mo ni guys. Biswa. Tulo ka inga ni guys. Tulo ka kaha. Tulo ka ngatag. Ano guys. Bitangan si Jaul. Tagalog na kuan. Tagalog na sibuyas. Happy birthday sa nag-birthday. Happy birthday, Bandoy. Taas sa kinabuhi. Kara po, Tera. Video ko, Tera. Okay na. Nang stay destination pero right. Padong ni Saway Destination. Ito, isura na may destination na May yan. destination ang Padongan. Nasa ka ni Padong. Kira buhay na sa destination. Oo. Ito, guys. Kinunong ka itong Nakaw din. nagkapangan siko ni mo. Right lagi, right lagi. Oh, yeah. Right na bitaw ko. Hindi ko ulit. Yun na ba? Klaro. Klaro rin. Right siya ko. Right lagi, right siya. I'm turning right. Ko right lagi. Right mo tayo. Ko right lagi. So left dito. Siya, wala yung pag-ito yung gilipan. Ay, Galis pag yung ko. Sa karon ni mo muray pagsuway. Nasi Hindi sa ko mao. Napabiya doon sa gate. Pobya na. Elizabeth, kontraho na pabiya. Kirahat Lala lang kami, guys. Kami si Amy. Mo ba niya kalay? Guys, so. Mao na. Ano no? Di sunod. Uy, sunod Dito pa. pa. Uy na. Siya na ko ni. Adi pa di Tagbangan man to ko. Tagba pa daw matutugbong. Bungod sa ditaw to. Siguro mo mga kasada rin gawin mga nga. Ragmay. mo lang na makalibog. Para mo makalibog. Kato, fafa mo. Uto ka to. Hala, to na nilampas. Ito? Hala. Tuyo Ito, ka. day? Ato mo, uto. Okay. Asa mo to? Nila ba na ta? Kay mao ko kay naninda mag pritong manok. Ang katong kilid. Nila ba na ta sila dyan dyan? Wapa, uy. Nilabay na ta. Ang tuyok na ta silang atsya ka fa. Oh. Ni? Ang atsya isa una. Hilingan demo atya. Naunahan nila. Ano ra? Man lang balay sa una. Balay ni. Ano green? Atsya. Di ba dyan na ni Day? Pabangan. Adong mana-ana. Sus ka binikayal sa una gagunita na yung duha ba. Sige na kayo. Ada siya, sige na yung dagan tao. Hala pagsigpat. Padaanak man ang ilaha. Hala dagan ni gunita na vitamin duha kamot. Hala wala namin kakontrol sa mga tiil. Umon kita kami nga pangka ang mga nams ba to. Hey guys, di ko nakatadi ko miswa ni Jan Jan. Nakatadi bilang bahay. Ano ba ni? Nakalipat mo ko mga ba ni? Ayo. Ayo. Jan. Day. Ayo. Uy, hala. Dara po, dara. Hindi mo ning amor ang hatod. Ano din tog nindo. Di na tara sila dito to, tagalan. Kisa, naku ni marong nabilis ang sila na. Di alis ko. Ay, di ning kuan na misan. Di hatod na miran ng kuan. Pakitain ka dito. Kuan, miswa. Wala nga mata hinuon mo, day. Nga mata hinuon mo.
Nara kay tabong ko din siya to sa me. Ato dami ra nang miswa na, di sa bahin utog. Sige, bye-bye. Expired. Expired ako si may mundi na maminjo. Manglakaw na pod ming way destination. Sa Katapado. Another destination. Sige lang, kung agi, pero wala kung kan. At lang sa Iloilo mo siguro na. Manila, ako building magbilin. Tagas building ko din niya, wala ko Manila. Klalis maming duha, binirahay maming duha. Ano din siya? Hala jud ka, sige jud ka. Bira-bira ka na kung maingon gina mga tao sa gawas nga. Sa man pasahero ang mga ako'y mag-driver. Magbira-bira maming duha. Ara-ara na yun sila nga. Alam saan ba hana si bira-bira hon mag-driver. Mga ako'y mag-driver. So, kakatang anong bago eh. Dahil, asa man to si Honda, si Pilo. Pilo? Asa ka na Atong pilo driver pa? na, driver nga si nang pilakat mga nagkuha mo to na sila pula-po. Amtos pilo pa fa? Kung 2020. Wala pa din na day? palay? Dugay ra? Wala ko kibaw. Mekaniko mo gano'n siya, yung game mo sa driver. Ni, way destination lagi. Hila. Nahinay. Naglagban sa ulo driver. O gani wagin may ka-taxi. Kipila mo mabayran. Gani, wing na lang yan, wing ang pako mo to. Wings. So mungkin abot naman ta din yung kuan Jane nga court. Ano nila yun? Ano to day? Ngayon na, unahan pa. Ay sa, Ato sa estiritor. Ay, siya sa kuno. Hernan Cortez. mauna fa fa. Ang sa'yo mauna. Hardware man na day. Our house. Asa man? Ano? Kanang solid? Tanaw na. Sulin mo na. Sunin, yung PG man na day. Unahan ko no gamay. Bas, nakalipat dito eh. Ang driver pa din nga taxi. Kasama ano ta? Mulang. Klaro yung mga. Pero man, day nung street ano. Wag ba ulang gini? Tao, murag-murag na day pod. Hernan Cortez, gali, maugin ni siya dana. Lagi. Nya atbang sa Imnolia, dili si Buana ha. Dito to Emler to. Ito ko tong baga day uy. Hindi si Bona basta kay. Kuno to timan ni uy. Abad ako mo yung sasawit. Siya na rin naglabad. Bali, Driver mo. no? Sino lang? Sa Buana, di Imnolia. Lagi. Si Bona lagi, bitaw ko di Emler ah. Wing-wing. Yara wing pharmacy na. Yara. Dili di Imnolia. Yara na ana day mo ni. Oh, di ba si Bona ningin ko? Okay. Ngawa ba mo amo diya? Nasi susi. Aso si. Trabaho mo tag-iya. Kanaog mo. Hindi ko. Kanaog mo, lingkod mo. Diha una may kanan lingkuran. Ay ito mo, init kayo, wala aircon. May aircon yung pharmacy. Uy, buhay Dili ka. mas gawas inyong gingon. Kaya sa sud na lingkuranan, lingkod. Bye, manizang Palitan ta ka ice cream. Tagbilara. Kanaog ba? tagbilan bay nila to dito kadalo pira. Ito para ang bay. Kasi nahog na pud. Naog kay mga taga skim dali papa manaog ta papa na kay tandutang Gina dani ro nag-vlog ra ba ta. Ha? Aris. May ice cream day. Good morning, mga niko. Ano miss pharmacy na? Surprise. May di ka mag-surprise da? Dili mag-surprise. Kasi bawal ng video. Bawal ng video dahil rabay kamera. Nasaan ko, hindi pa mag-vlog. Ano yung pharmacy ka, dami tindahan. Pari sa tag ko, makaon ka rito mo. Oh, di ba?
Sabi ko sa nanay. Ha? Ino. Pareho na. Wala, tagap mo. Okay lang. Ayun na. Siyempre nila. Ting, ting. Sila pagkasunis. Ma'am, nagisig bila ang kasunis. Ito yung driver sa nang. Namaho na di ka. Ayun, biswa. Butagaan kasi nag-miswa dani. Ibat ka na kasi nag-miswa. Si Manay Lili, yung kay Emilio man. Nibita ko si Buana, mag-buhat si Ja. Gani naman yung Christian. So, ni Popo ang baji. Ha? Ako pa makan ng suko. Sige, upload do kada lang. Ni, iso ni Popo ang ino. Matay mo. Ah, suko na matay. Tumisila kasi tutagaban nito sila guys. Kita ilawing-wing. Si Julie to niya ito nag-vlog sa ilang bahay. Karaan ko dito sa ko. Gara. Abi na magdapan is just ang kuko. Napala sa kuko. Tawagan na sila. Ay, chichirya day. Dapat tayo makaon ko. Tissue. Kawangan sa kong kaon kong tissue. Okay ra to, nagngani Ha?